Karon pa naka bisikat te. Ya, ang sa na. Kisa bi gagama na, mura magsawa gagama na. Gibaatan naman nila, sirado mo na siya dahil gibaatan na. Dugay na kay nate, nga wala ka abri ng kabinita. Pag abri niya, tiga nabot mo na diya ka sarado. Sirado kay kunang gawang dahil. Animita na sarado po ni sige. Nisa? Payawan tali ko sa isulot ang ginagawa. I have a surprise for you. Thanks pa. Welcome, baby. You see that? Kamay sa. What will you say? Tit, tit, tit. I have a surprise for you. Dapat niya, kay ka-play mo siya. Tamsi. Na, let's kay Jana. What will you say, baby? Ito bang ako? You take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing. And of course it hurts every thought you make. But I know what is my own side. I'm a paper throwing me across the sky. Thanks to you, at least. Uh-oh. I'm a paper This is what you've done to me, but thanks to you, turbulent. Dili man na nood ba? Ato na ko man down. Tinuod mo ko lang abroad. Ha? Tinuod to. Nood? Yamon sa day ka. Dili man yung boss man ko. Dili man na nood down. Dili man na nood down pa. Hindi mo takatakop. God, kay kusog mo kay siya mo play. Saan may buhato na to, anak? Ulo na lang. Hmm? Ulo. Salan? Ulo. Si Lolo? Niya ba? Niya borda niyo gamay ulo. Ah, gamay yung ulo. Oh. Sige. Di kuwaan na to. Yung ulo. Oh. Sige. Ato ka dira. Ako dira. Ah, sige. Eh? Happy na ka. Oh, happy. Kana na ako. Yeah, asa Takpan. isulti ni mo? Takpan ra. Asa isulti ni mo na ko? Takpan na ako. Takpan. Nya, dili ko ang grupo na. Tangi mo. Oh. Sige. Oh, What will you tanga. say? Yeah, what will you say? Thanks. Ha? Thanks. Thanks. Ako dira. Pero, Hmm. ikaw nga. Thanks, ma. Thanks you, mama. You're welcome, baby. Pero wata ka balubig, anong nasulod na siya din. Grabe yung bito ni Uy, dagkanang manunod aning kwarto. Pre-mantis, gipagawa sa siya. Balik mo siya. Kaya pa ni Ana niya like pa. Ana niya like. Ito ba? Wala na! Ito. Wala na, igawa sa ka. Hindi niya, ba? Ang siya di hasta asra. Ano niya? Gawas? Ha? Kawas? Gawas na na. Whoever. Bye-bye, bird. Ah. Hindi siya ma-identify. Busugan lagi na yun.
Curtain. O, na-pink pa akong cortina. Yan mo is-curtain, tapos pink. Kaya usapag na nato ko. Ano Pero posible kayo na itlog, oh. sulod na na. Yung mga bangag yan. Nasa hindi kasi Asa lagi sila agis, ha? Grabe na pod ka secure pod kaayo. Ayun na lang nagilabti. Hindi nang hilapta ng sa taas. Thank you guys for watching. See you in our next video.